mapapansin. Pag-amuma sa kinaiyahan, paglambo sa iyang katilingban, dedikasyon sa silangan. Sa pag-amuma sa kinaiyahan, nananom og daghang kahoy, nagmonitor sa luwas nga tubig sa mga suba, hangin ug yuta. Ug sa paglambo sa iyang katilingban, naghatag og tambal og paglambo sa health center, edukasyon ug tunghaan alang sa mga kabataan, infrastruktura sa komunidad ug pag-informa sa katawhan sa iyang kalihukan. Amumahon ang kinaiyahan, palambuon ang katilingban, maghios sa kita para sa responsable nga pagmina. Sa silangan, adunay malambuong panginabuhi sa pagmina. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating